What's up mga kabrad, mga katropa, mga amigo na, mga bispin ha. Kami ang mga kwan na namin karon diri sa kwan baybay ba. Amo karon nami bipta patol nga pang inambugay ni sa amo sa amo mga trato ba. Yo, ako'y trato nga pito ka buk. Grabe kay kasinaw. Murag bakukang. Sinaw pa kang manang. Grabe nimo kung imong tanawon, kung ngit-ngit imong makita ang iyang kasinaw. Isag dili nimo butangad og ilaw. Grabe kayo. Isag si Islaw musumitir tungod kay sinaw. Yo, Ako, dili ko, wala. Uyab. Wala kay uyab. Wala, kalaw sunod. yo. Ako bay, di ko may lambog sa inyo bay, pero akong trato sa una bay. 5 kabok. Pakabok. Lima ka pagtutoy pod. Asa ba? 5 kabok. Lima Unya, kulubot. sa isa ka daw. Alaw-law gina. Mo ba? Sa 5 ka daw. Ako nang inadlawon gina na ako na siya. Nadaw dili pa di ganabi eh. Nadaw Di, yan. inadlaw gina siya. Sinima na, di sa sinima na. Di, kay pamahaw, paniog to, panihapon. Napais na pangapian na. Oo. Hindi ka. Kala, paniog to para na, pero wala, naka 5 na ako karoon. Sama to kung i-hulde ko na. Tulo na karoon. Yo. Oo, sama to ba mo? Pagawan. Ako, di ko panghinambog akong uyab. Nakita mi ginina gahapon karon ni ana siya sa kuha nga wala mi duha. Aga. Pero gignan ako siya nga ayaw ka pala ka. Dito ka pa kanunog saging. Kung di mamurot ang tinggala. Busa ka na ikaw. Naa man ka sa akong atubangan. Kung gaminaw, kung nagtinutukay tang duha sa atong mga mata. Mao na timan eh. Nga ikaw. Wala ko ikapuli, pero naana padulong dire. Aga. Kung ang imong trato sa una, dili ni imo ra pakaon og saging siya malipay na ang ako. Pakanon na ako siya og sa piring. Kay ngano, lami ko no kayong sa piring. Kay gilok ko no kayo og katul-katul. Murag ikog sa iring. Yo. Ikog siring? Suwara na sa akong trato. Ako ra nagipagkakukura. Aha. Kay ngano man ang ukra. Padanlog mo na siya ha. Aga. Dali na siya. Sa to pa na ang imong trato, pinanglag padanlog sa iya ha. Oo. Kay malamala na. Oo. Unsa man ka na siya? Kayo sinataan nyo sa mandi siya. Utang eh. Bangas ka. Tama kayo. Ako naman eh. Ako uyab. Dili na kinagpadanlog. Kaya nga naman, utangan na ako siya, ako rin na siyang agi-agian sa akong log. Ano? Ikaw, unsa man na yung may pagi-agi si Uyab? Pagian ako akong uyab sa itlog. Dili na pwede ang itlog. Hindi may yan nila Pagi na niya. Talong nga sinugba. Kaya aron mo dako ang iya ha. Sakto og sibo sa ako ha. Aga! Gago! Kanang imo, tinud-anay na ginang imo ang amo, tiyaw ra ni. Inom-inuman na naman nag-fighter na ni, doa ka butilya, malingaw na mi. Ang akong trato sa una, dili na ako na si panginambog, king ano. Ingon nila, sa layo ko no, marang nagkabog. Pero kay mong duulan nimo. Sus, grabe kasinaw. Murag naong sa ing dagway. Yo! Naong sindagway. Ang lami ganay mong asawahon. 40 anyos. Ano man? Kinagpadong pa lang ka siya nagubo na. Tingnan magubong siya. Ingon man siya nga lab, pag muli ka gikan sa tarbuan, naligo na kudaan. Andam ng pagkaon lab para sa atong panihapon. Kunya kay pag humana itong panihapon, mga tulog tag sayo. Ayun. Ikaw pas mo. Di ko mapas mo. Kaya naman siya akong kaunon. Dato pa. Kauno lang ini mong trato. Dabi mong trato kay ngilad naman kay gitsura kay 80 anyos na baya. Nya mo birag yapon ka nga 80 anyos. Unsa man nimo? Mainlo kag pure ka ba? Mayos uwil. Yes, oil. Alalayo mayos uwil.
gaw. Gamit pagkagis oil gaw. Pag-istorya sa mo. Butang eh.